Sorry dong. Saan na nang? Sa isda. Anduhaw. Anduhaw. Pinugo mo dong. Pilang ko ana na. 50. Tuwa rin duha dong be. Lo. Tuwa sa tao rin dong ay kayo. Usan. Kuha lang dagway na. Tuwa lang mo. Ha? Tumuot na ko dong. Pamilya ito ni kubandong. Sa Balaw. Sa gunting. Ah, gunting? Kana pa na nang oy. Kalau balito ni mga utang ka. Iya. Mga dol, mupalit kog tapa mga dol. Palit kog tapa ni nang kuan, nang Duarda. Gikan pa ni Gunting layo pa kay ni kasmuan no. Ano to? Oh, tapanan katong gusto mo palit og mga nani oh, lami kay ni isagol og utan kamunggay. Utan kamunggay. Oh. Ya, kay kuha naman lang ni. Duha na lang kabok, tag 50 ang tuhog na no ani. 50 ang tuhog ani. Ato pa tag 25 ang usa ani. Ikan na pakiyaw do yung pala. Nga kay kuan man. Dayon kay gikanan si kuan, palito na lang nako ni Gurotron, mga choy. So ato ni paliton don. Gikan magunting nang. Gikan di barili dong. Barili. Pero padulong dire daghan na kay namalit dito nahan. Usa rin palit dong ay. Usa lang niya. Usa ra gikan ba? Usa ra ay. Gikan sa barili ha padung dire. Pila din nakabuok? 5 niya. Usa ra man ko ano siya. Si Tia Alin, palit ya. Usa. Galing kita gaan dong eh. Ano lang. Dayo bitaw nga usa ra mo nahalin. Sige lang. Alam mo yung paninda dong. Anagi panahon nga kuan ng Minga. mingaw na apoy panahon nga kusog. So mga choy ako ano yung palito og hurot ni mga choy kang ang iring o kakauno ng iring nang tiabaw na siya. Kay kuan na postal na. Parihar ko na si imuha dong nga. Palito na ko ni. Parihar ko na si imuha dong nga. Mahalin. Ay na ako Magani. ko imong baligya ay imong kote. Or ko na ko ana ko. Mao na. Palito na ko ni hurot mga dol para malipay ni sinang Duarda niya guli. Nalipa jud ko dong. Malipay ni sinang Duarda niya guli kay hurot naman ang ihang kuan. Wala naman sa dadog balik. Oh, sa ato pa pilang tananang. 100. Okay, 100. Oh. Oh. Sila dong. Tara mga idol, oh. Ana, ipalit no, sinang Duarda. Salamat nang Duarda kay kuan. Sige, storyan mo dire. May isa pa yan. Sinang Duarda taga Barili, Gunting niyo. Baligyan ko niya, palitaw na ko ni Gurot mga idol, no. So, niya gulin mo na ang musakay ka nang. Siyempre dito ay. Plate do ba kay? Plate ba niya? 100 na plate gikan dire paingon sa Gunting. Barili. Barili. Gikan dire. Oh. Amo balik pa di ka to Barili day. Ako man ihatog yung tulungan, di na akong tulungan. Oo, sa katon yung gikomprahan. Pero ilang ko ito huwag ka umalo. Sige nang. Oo. Sige, ayo nang. Ay nang Duarda mga idol, no. Gikag Barili, abot sa dire ato. Madigya si gani. Palit po na ko tanan kay para malipay pag nang Duarda mga idol.